karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Wa man. Wa may tao. Sigurado ka? Oo. Kami lang duha si mama ang sakay sa auto. Sige. Bye. Nganong nanawag man ang imong asawa? May tao kuno nga naas likod sa sakyanan. Ma! Ihunong kinisakyan na, Rodel! Ihunong! Ma! Naunsa man ka? O sa gisulti sa imong asawa? Maingon lang siya. Nga ipalili ko no kung doon na ba'y tao sa luyo sa sakyanan. Unsa? May miuba na to? May nakita lang kuno si Ana. Rodel! Tawga si Ana! Pagdali, tawga si Ana! Ano man, ma? Pangutan asya kung unsay iyang nakita sa luyo ining auto. Tawga si Annalisa! Mituo ba si Sir Rodel, Ma'am Sabrina? Ambot lang. Pero, sigurado kasi mong nakita? Oh, si Rodel ang nanawag. Hello, love? Sabrina? Hain si Ana. Nabas siya sa imong doon? Di aman. Pagkisulti ko niya. Okay. Ana, gusto makiksulti ni mo si Rodel. Oh. Hello, Sir Rodel? O sa nakita mo nga, nagsakay uban na mo, Ana. Kuan, Sir Rodel. Bayhon sa lalaki. Unsa? Unsa pa? Nagkao siya. Nagkaw? Oo, sir. Mao ka nang iyang porma. Nagkao siya, pero mura lang siya anino. Salamat, Ana. Sige. Bye. Bye, sir. Nga naman, Ana. Ha? Nanguta na lang si sir ko na unsagid ang bayon sa tao nga ako nakita, ma'am. O bisulti ka nga nagkaho kini. Oo, ma'am. Mao ka nang iyang porma. Nagkaho. Wa makasiguro si Ana kung tao bagyod ang nakita nga misakay uban nato, ma. Unsa makudoy porma sa iyang nakita? Mura ko og nagkaho kini. Ang salbahis kong amahan. May uban siya ka na to, Rodel. Ayaw ko lang siya magkahadlok. O ganun dili man ko mahadlok. Dili na ko musugot nga suguon pa ko sa akong amahan. Suguon ka. Ma, mamiya na ta dili. Ma'am Sabrina. Unsa kay buti pasabot sa ko nakita, ma'am, no? Ana, di lang sa tama ko nauna sa imong nakita. Pero Ma'am Sabrina, nahadlok ko nga doon ay mahitabo silang lakaw ni Madam Mercy o Sir Rodel. Pag-ampo lang tangaway mahitabo nila. O nga madagyo ni Rodel sa ospital ang iyang inahan. Ugma pa to makapauli si Sir Rodel, Ma'am Sabrina. O, ugma pa. Ma, ikaw na ang sunod nga i-check sa doktor. Maayo. Ma, huwag ka gutom? Nakakita gyud ka nga daghan ko og nakaon. Sorry, ma. Ayaw na lang pag-sorry. Ni anata sa mental hospital. Tiwasunta na lang ni. Demensya ang akong sakit. Ug dili sakit sa kalibog sa utok, Rodel. Mercy?
Ikaw na mo? Ma'am Sabrina? Ako nang nanalak ang tanapultahan sa bahay, ma'am. Salamat, Ana. Ma'am, unsa may imong gihuna-una? May nahinumduman ka pa nga grupo sa kulto ining dapita, Ana. Grupo sa kulto? O kulto. Mga tao nga dili Ginoo ang giampuan, kundi mga bato. O unsa pa na mga butang nga iya sa kangitngit. Wa man ko'y nabatian bahin ng kulto, Ma'am Sabrina. Kun mao na, si Lolo Elmo lang ang nahibaw ining maong grupo sa kulto nga dinhi sa yuta sa banlot maghimo og ritual. Karon pa man ko makabati, anak, ma'am. Sa batanon pa si Lolo Elmo, mahitabo ang bahin sa kulto, Ana. Mauday nga, uwa na ko makabati, anak. Ma'am, mag-andam na ko sa panihapon, ha? Kay ngit-ngit na hapit. Sige, Ana. Biyay lang ko din sa sala. Sakit ka rin dapita. Pero manigiharian sa mga demonyo. Si Mama Mercy ragid ang makasulti sa tinuod nga nahitabo ining dapita. Kung nganong may mga hamok nga daotang espiritu dinhi. Kumusta naman sa kang ilang lakaw ni Rodel? Unsa man, Rodel? Ibilin ko nimo dinhi sa ospital? Dili, ma. Ato na lang huwaton ang tanang resulta sa imong laboratory. Salamat nga wa ka. Wa ko mo andar? Oh, Way mipakita nako dinhi. Way manghadlok nako dinhi. tungod kay wa si Ana din ma. Normal ka kung wa si Ana, ma. Usay buot mong ipasabot, Rodel. Maayo tingali nga magkuwatag nurse nga makatiman nimo didto sa bahay. Usay buot mo ipasabot. Imong papahawaon si Ana? Dili, ma. Naagyapon si Ana. Pero dili na lang siya ang matiman nimo. Rodel. Wa ka makauyon sa among giluto karon, Ma'am Sabrina? Garding, wa ko'y ganang mukaon karon. Ayaw ka bala ka, Ma'am Sabrina. Maayo rito si Madam Mercy. Siya ang makaayos sa iyang sakit. Lo? Si Madam Mercy ra ang makaayo sa iyang sakit. Ug nga nakasulti makalalo. Tunod din na siyang utok ang nakahasol niya. Kinahanglang kalimtan niya ang tagahapon. Unsay pot pong ipasabot, Lo Elmo? Nagpuyo paghihapon sa kagahapon si Madam Mercy. Iyang gihambing ang siyang katiguangan. Lolo Elmo, Muuna na ko ninyo, ma'am. Noon sa matos, Lolo Elmo? Seryoso lagi to siya karon. pasagdan lang una na to siya, Ana. Ma'am Sabrina, tinuod bang gisulti ni Lolo? Bahin sa unsa, Garding? Giuli ko nun ni si Rodel kang Lolo Elmo ang yuta nga gitarukan sa Kasalbor Uno. Oh, nakahiskot si Rodel na ko, Ana. O guwa kay supak, Ma'am Sabrina? Sa tunod anay lang, Ana, Garding. Wa ko'y interes ining dapita. Gani, kung mahimo pala nga biyaan ni namong dapita, mas malipay pa ko. Si mo. Paano na siya gidam? Dili ko. Ma, Ayaw pa, dili ko.
Niligo! Ha! Rodel, Nagdamgo ka, ma? nini si Papa. Dili siya sa ospital. Iya kong dadon. Sa maimong gidamgo, ma? Iya kong... Mahilak ka. Ma, saan gigibuhat sa imong amahan mo? Ma, kiunsa ka ni Lolo Romero, ma? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!